Hi, hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ka nga tong tanan. Kumusta ka mong tanan diha? O karon no, mag-upload na punta og kun ako ang pasultihon. Adlaw karong Miyerkules, Pitsa 4. Ang atong suwatan po karon, pinadaki ni sa usa ka babae nga magpatawag lang sa pangalan nga Beatrice. Hindi ta maglangan mga ka-DJ, mga ka-listeners, ato ng sugdan kung ako ang pasultihon. Salamat kayo ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw, mga ka-DJ, mga ka-listeners. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Salinatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga mohamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello! Kumusta ka man yan? So, kita magsugod kita sa itong tulman ng Migala. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer. Kaning ubos yung lagad sa kangin ng Trifon Morales o sa akong partner sa Bidri si Juan de Dayan. Kumusta ka mo tanan? Don't forget, asap. Always say a prayer. So, unahon tayo panalangin sa itong labaw makagagawam. Thank you, Lord. Si maghatag ka namang grasya. Matag-adlaw. Paglikon sa mga nahuna o sa mga panlawas. Thank you, Lord. Unya, ako sa dingi shout out sa makadiyot si Kuan de Lionel Alcoy, ako amigo diha, down tig-drive nining udot ko from Lapu-Lapu to Cebu City, and Cebu City to Lapu-Lapu. Okay, kumusta diha, Lionel? May salamat kayo sa imong pagpaminaw namo sa DYHP from morning to evening. Thank you kayo, Lionel Alcoy, sa imong mga sakop. Okay, diha sa udot ko. Bueno, ang suwata po karon ng itong hatagan o pagtagan, no? Pinadakinis usak ka babae nga mapatawag lang sa ngan nga Beatrice. Kani gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Beatrice. Kini akong bana ba, may pagkanaong gidi kwarta? Mo ni pirmi na mong awayan, hangtod nga nagka-problema. O kun nga no, ingon manggod ini ang mga paghitabo. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo, nga mahalon mo ako, samtang nahilayo. Gisalig kong tanang mga panumpa, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Kinsa siya nganong nagluip ka, kinsa siyang gimahal mong labaw pag... Ay, hala nang saling! Hala, ikaw mong gudi ay na, oy. Nang, nakadungog ka sa kong kanta, nang? Ay, day, oy. Pastilan. Karon pa man ko nimo. Ay, kamaayo gud ay nimong mukanta, Inday. Nagtuo man kong si Lady Gaga tong nagkanta. Ikaw man gud ay ni. Pastilan. Grabe sa di mo mudag bulatik nang, oy. Sunod kun mamulatik man gani ka, kanasang duol-duol sa tinuod, nang? Ay, dili to bulatik, oy. Tinuod to. Ambot na sa kaha, di baka ni dautan ang akong pandungog. Kay usahay baya, mabungol pudra bako. Ay, labi gutomon ako, mabungol ko dayoy. Diha. Ay, unya sa may tuyo nato ni mo, nga naman ka? Mga ikagmantika? Ay, di, dayoy.
Okay. Ingon ani man kung orasa mangayo na kag mantika kay maglisod kag lutos imong itlog kun way mantika, di ba? Ay, dili in taon, inday, oy. Nakapalit naman kong mantika, tungas lapad. Mao ba? May hinuon nang. So, unsa mo giato nimo nang? Ay, kuanday ba? Kining. Mangayo unta ko. Asin? Ay, dili. Kuan ba ka nang? Daghan naman gyud ng mga kuan, oy, dahon inyong kamunggay. Pwede ko makapangay. Bisag 5 lang ka palwa nga kamunggay sa kamunggay. Ay, sus, kana radi ay. Uy! Hala no, maikog pagyud ka nga ikaw ramang gani hapit na kahurot sa mga dahon, ana. Hapit am gana nga upaw. Aw, mao ba? Ay, sagdi lang. Nagtanom naman ko, ana. Mao ba na? May hinuunang, uy. Uy, nagtanom ko. Tulugan ni na kapunuan. Pero wapay na uy dahon. Sang nga papulos. Pero sige lang. Inig panahon, ana, tagaan takaday. Ay, suso ko nagunahon na anak nang, uy. Pagkuha lang diha nang. Anak na magkakinatkat, ana. Ay, bayran lang na ko, inday. Ayaw lang, uy. Mahala na rubas kamunggay ron. At to kag merkado, tag-tres ng palwas kamunggay. Ihatala na ito nagtagdos nang. Ha? Ilum da kanut, uy. Gahal-hal ka lang. Ay, ito pagtuuan na niya ng saling. Kay but-buto na. Pag na Beatrice, oy? Oh, ikaw cute ka, Not. Oh, sige daya, magkuha lang ko gamay. Oo niya, kining kuan di ay Beatrice. Unsa man na ng saling? Kining, pwede ko makapagayo ni mo duha ka kanang palito sa puspuro, day. Totoo 5 ang balitos tos puro ng saling. Grabe naman sa kakanot, oy. Nang, wala yung libre ron ng, ang tanan na anay bayad ron. Ay, pagtuuan na niya ng saling, uy. Sige na nang, pagkuha na nito kamunggay niya, pahuwa mong takas pusporo. Ay, salamat taon, Beatrice. Sige, magkuha na ko, day. Sige. Uy, saan ka Beatrice, oy? Hilom na kanot, uy. Naong ka kay kwartab sa kunsaon kada. Spade, oy. Naong mo taon. Tanaw lang og naong ba ni? Murap nga ninig Coco Martin og naong. Ay, Pare, hilom na ay kokos imong mata. Pahawa dia, be! Ingon ani ka bagag naong akong bana, gawas nga baga, naong pagyugkwarta, mao nga pirmi gid nako siyang mayawyawan. Unya, Pre! Pre, di ali ka. Mga lift lang ka. Bitaw, pre, murag kusog yung signal dari pre. Pre kanot. Pre kanot. Kusog yung signal, pre. Sabi yung istoryan mo. Ha? Ang bumod rin ka diya. O saban? Kamu ba? Di ako nakita ko ninyo. Padumudo ang lakaw mo. Kita ko naglakaw mo. Gisundan na mo. Kaya ibaw kong ari mo paingon. O, sa di. May ka daging sa. Maog yun. Kuan. Ano ba? Swap pang mga kaayo mo ron? Agoy. Sa una, atog di mo mag-stambayan sa bahay. Karon, mangitan mo mo lugar nga kamukha mo, ra? Layo na nyo, pre, uy. Pre. Nonsa ka, pre, kanot. Uy, nonsa! Yung tawa na. Naalagay ni gusto istoryahan ba nga kami rang duha? Mo nang ngita ibig tindahan. Para mag-istorya aming mayo ba? Di ba, pre? Pre, Simon? Bitaw, pre. Pre, Jigo. Ay, lados ka nun. Kaya patay na ito, Jigo. Bitaw, pre, Simon, oh. Kuhaan ba? Kining, doon na mo kung may istoryahan ba yung trabaho taon? Kaya ako niya pasundong trabaho. Unya! Maulay, ge. Kamukha mo, ra. Kumpare ko na ninyo. Papila sa rin inyong lakaw, eh. Hibaw mo nga. Wala tayo waward nga rin kayo. Wala tayo trabaho. No ba? Pre, saman, pre. Musod ka sa mga trabaho? Oo, ay. Nga lutong di. Paplay ako tadi, abi. Yun, kasi may lakas ninyo power, eh. Si Paris Simon, pre. Ay, iya mong kung pasulog trabaho, pre. Sira di mong pasudlon, pre. Pasudla po ko, pre, uy. Oh? Nangausap naman mong duha, uy. Kanya adto, sa ako pa doon na trabaho. Sige yun mong suroy dito ba, eh. Pakanon pa tamo, paimnon. Ibaw mo gasto na ko adto, kung mga adto mo sa amo. Dako ko gasto, eh. Dagko ba yung mukhaon?
Di mo manginom ko, way sumsuman. Di ba? Asa man, pre? Pre, Simon, sige, sulti na, pre. Kanang na lang ko ba? Kaning, pre, kanang tinuod, no? Si Presidong, yung pasod na ko trabaho, di man ako mo yung pasod niya. Pre, pasod na sa kanot, pre. Para duha may pre ba? Mo ba? Sige. Ato na istoryahan. Day! Tagay, make beer diha. To kabuok, to budilya, day. Sabi? Unsa ka nun? Oo, may trabaho na ko, day. Kuyawa ko. Lagi! Kitabangan may duha, ha? Kitabangan ko lang Simon, Presidon, kita ko mi to. Kitabangan ko mga makasud ko silang trabahoan. Unsa man kuno trabaho, Naas machine shop. Tig tabang-tabang ko sa mga kuan ba, tig panghulma, ting alsa sa mga puthaw. Ano? Mao ba? Mainuon. At least mapusla na kakanot. Di kay magsikalag pangwarta diha, sigig pangwitik og kwarta sa kumpitaka. Kanus aman ka magsugod imong trabaho. Nalipay ko sa gisulti ni Kanot kay nakasud na siyang trabaho. At least ba, di na siya mag-istambay ug makatabang siya sa among kalisod sad. Pero ang hanggaw, asa man imong sweldo? Bidro sa ni mo Beatrice, oy. O pa nga ni ko kasulti sa kong introduction. Mangitaan na ito ni mo sweldo na yun. Di ba sweldo naman ninyo ron? Lagi. Sino man na magkain yung sweldo? Lagi. Unya, asa naman? Ang unsa may asa? Ang imong sweldo! Patay. Say patay! Kukuan maguday kining asa sa sunod pa magklaro na ko sweldo day. Karon wa pa ba ko kuan biya kanang wa pa ba ko kasugod sa unang adlaw sa ating trabaho. Mga wow pa kaadlaw ang akong trabaho. So gamay pa ang kubra na. So sa sunod kompleto naman 15 adlaw. Sunod na lang. Mo ba? So dili day sinima na day inyong sweldo di ay? Dili. Uy. Kanahan ba di mong kanuta ka, uy? Unya kay naka-duty magpilak adlaw. Asa may mong kita, ana? Mo lagi day. Si mao ba? Asay mong kita ng pilak adlaw, asa? Kuan day ba? Kuan kining ato ra gud ning istoryahon. Pasabta kung tarong ani kanot mi kapuya ani murag naman ni maayong imuha. Ay, maayo man gud ay. Pero sa sunod mang ting sweldo ba? Karon gamay ra man jud kay di pa man kompleto 15 ka adlaw nga ako natrabahuan. Lagi kasabot ko, ana. Pero naagyod kay nakobra. Kay naka-duty magagpilang adlaw. Naauwa. Naaoy? Naa magkahapwes asa naman, ambe. Wa na day. Ha? What? Masaya na. Wa na ay kay amo mang gipainom si Parisido. Agig pasalamat mga nakasunod trabaho na Parisimo na mao nga una pa maroon na mong sweldo. Among gigasto, pagpainom ba sa nakatabang ba? Pagpasod ng trabaho na ko, na day. Adi ay, sa ato pa sa imong sweldo, sa una nimong sweldo, laing tao nakapahimos, ang imong pamilya, wa! Sa dilang day, sa sunod, imo na tanan. Siguro ka nga tanan. Gamay? Sige, gamay? Kuan ba ka naasad ko'y gamay ibilin, oy. Di sa mahimong muho na lang tanang, hotdo na lang tanang mo kuwang sweldo na ako. Ay kabala ka, ako ray mo hatag nimo. Ihatag na ko tanan nimong sweldo kay ako'y mo budget. Ihatag yun na ko ha, ako'y mo budget, ana. Nakasabot ka? Oo, day. Next time. Next time ka pa. Hotdo lang nimo sa imong inom animala ka. Sunod ha, kinahanglang i-intrigo gid mo diri nako ang tanan nimong sweldo. Nakasabot ka? Nakasabot pa ka? Sabot na na, ay. Ngandugong day, God. Lagi. May na maglaro hay taba, aron way patay. May na kay among pagkasabot, pero ang kanahan nga kanot, wag yun mutuman. Kay ang iyang sweldo ni abot og 6,000 ang kinsinas, pero ang naabot nako 4 na lang kapit. Asa mangusti siya ani? Mao nga ako gid siya giaway. Ikaw kanahan na ka ba? Ha? Mangayo pa ka nako, nga imo pang kuhaan imong sweldo. Di na insakto imong irimit nako. Kung kining naamgod taon ko yung mga utang sa mga trabuhan, ay. Abisa pang tanong pa ni mo sa Parisido o Parisimon. Ay sos, ay dalatan nimo kanuta ka. Lagi. Mahibawan gid nako nga imo na sang giismukoy imong sweldo. Aw, ha, ismukoy istibas sa gid ka nako. Awa niya. Day. Parisido.
Oy, Maribiat! Naalagi ka, pre. Wala ka mo trabaho, Ron? Ay, wa may trabaho ron, Mari, oy. Ha? Basta ingon ani ka, Mari, holiday, wa may trabaho, oy, noon sa taon. Halawa di ay. Ni trabaho lagi si Kanot. Ha? Tuwa man si Kanot, pre. Ni duty man siya. Oy. Uma siya maghisgot na ko nga. Wala mo'y trabaho, Ron. Oh, di na mo ko na ahangay isulti na rin mo. God, kainan naman yung daan nga, basta holiday kaliwagin may trabaho. Unya, may trabaho lagi si Kanot. Ay, basig na pa si kitiwas, tingalis nga trabaho nun. Yay, bida. Duda ko, ani da. Sige, Mari, ka nang mangumprasa ko, Mari, ha? Sige, pre. Salamat kaayo, pre. Ay, sapayan, Mari, sapayan. Anahan ni Kanot da. Karon ka lang gadig abot ni Masbay, kumut-kumutun kigid ng kinahumukan ni mong hanggawa ka. Bantay lang yung ka. Dugaya ko ni Monyor. Ay, puya sa lawas na yun. Kabayan, among trabaho. Ay, puya, kapoy. Sugi kapoy ka. O lagi, dahil magpamasahe niya ko ni Budaya kay puya, ay. Dali. Dali. Karoon na lang dong, be. Dali dong ato masahian. Ato tas kwarto. Dali. Ay, kasakit ko ni mo masahe, day. Lupig ba man mo manghihilot kung maunay mangumot, day. Murag daan, kalagot ni mo. Kaya naglagot yun bitaw ko? What? Nugod tao. Ay, kung kilara, ha? Nahibaw kung wa mo'y trabaho karon. Unya nga nung nilakaw man ka, ha? Ngayon ni duty man ka, nagtuog ang wa ko kahibaw? Kisa may nagsulti ni mo? Kisa pa, si Parisido. Siya nagsulti na ko nga wa mo'y trabaho kay holiday. Ay, wa, lagi. Pero gipa-duty man ko, day. Double pay man gani yung trabaho na mo ron. Oh, mahimo na na. Mahimo, ay. Ano ko di? Wa mo ko di sa kadungog pag asultis among labaw nga miingon kini nga kinsa tong mo duty, ha? Kinsa mo duty ugma? Palista mo daan. Ang dili, way problema. Unya kung gusto man ko makakwarta ko, kay sayang, double pay ko na, double ko sweldoan agad. Mao ba? Mao nga ikaw, ayaw pa nas tama. Relax lang ba? Cool. Kanot. Nadagit pus kanahan, imbes nga maglagot ko, napabugnaw gid niya akong utok. Unya, padayon siya sa iyang trabaho, insakto na sa iyang ihatag nako. Usak adlaw ana, na disgrasya si Kanot sa iyang trabahuan. Oh, pre. Mari. Presido, nialagay ka. Oh, Mari, kanang giari tadi kasi inyo, Mari. Kay si Pare Kanot ba na disgrasya? Ha? Usa pa pagka-disgrasya, ha? Napiit ang kamos makina, Mari. Tuwa rin sa ospital. Kinuo ko. Asa ba sa ospital, ha? Kinuo ko ni mo, Kanot. Uy, wamataw ka mag-ampi si mong trabaho. Nausa naman ay mo tudlo. Napotol, day. Totoo na lang ikabuo kang nabilin. Buwang nga, wako kabantay. Naglabs manggugo. Unya, wako kabantay nga gikaon ni days magkina ang kilid sa kong gloves. Mao nga, nadagin akong kabut. Naputla na kasudlo mong isi ka lang diha. Ay, kablaka na bayran nila kung hindi ba naputol na kong tudlo. Ilan yung bayran? Duham ni kabuok na putol. Unya, 50 mil. May bayar mo, matag tudlo. Basta matag tudlo nga na putol. Kung naibayad. Unsa? Kakwarta ta ni day. Kanot nayabag ka na? Wah, bayoy. Matay day. Ano ba? May pagipaputol ko tanan na kong tudlo. Ilaw na ay! Ipaputol gina ni mo? Suwaye ha kay biyaan tagyog ka! Suko mo noon, suko ba? Ang hibaw ka na baya ha? Nga kana na lang tudlo ni mo mo'y akong gisaligan. Kay kanang imo, wa na esperansa. Dahil pa'y ubo ana. Nakaroon imo pag yung ipaputol. Ha? Samot nakakaway esperansa kanuta ka, wa na di kay ayo. Ay, kablaka day. Ni apa may dila ako. Hindi ha? Naong ginig kwartang hanggaw, musugot lang magpaputol sa kamot basta makakwarta lang.
Mo ni problema na ako kung unsaon ko ning tawhana. Karon di na siya kabalik og trabaho kay kuwang na magtudlo. Unya, nagsalig siya sa kwarta nga iyang nadawat. Pila raman in taon to, uy, mahurot ramang gihapon. Unsa may akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Nayabag ng utok sa kumbana sa. Iya na lang yung ipaputol ang iyahang kamot. Paitag yun. Unsa man og kamo ang pasultihon? Beatrice. Sa tanan. Salamat kay Ate si Jen. Hello, Jen. Pads Jelly. Good morning. Oh, may adlaw sa tanan. Padayon gyapon ta magpasalamat sa mga mama, sa mga papa nga nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy sila permi. Nya nang musta si Konsyal Rocky Destacamento sa RDD Plumbing Solution. Karon Ate Pres. Di ba? Naa siya sa Siburon abot. Thank you kayo. Kon salamat kayo sa tanan. Unya sa tanan po nato mga kisuunan nga mga bata kinahanglan mo inom gyud ta og Don Pepe Tablia ha. Kinahanglan gyud na kada adlaw inom ta Don Pepe Tablia. Unya sa mga dagko ang ato imnon ang Said Panyawan Coffee Mix mo ni the best kay nato sa ato ang pagtrabaho kay lami kay ato ang pagtrabaho ana panington ta og maayo kay the best mo kay natong imnon. Unya lami gyud kay na sa tanan sa ato trabaho kay di ta magduka do na pay benepisyo madawat sa atong lawas kung minom ta sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Og labi na gyud sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito diya Toledo. Basta Toledo Kuya Nick Pipito dong GR Pipito og ni Vice Mayor Choy Asnar, si Ryan Kangki, si Ricky Asnar, Ma'am Kasmer Araraw og si Ta Lester Daan. Good morning natong tanan diya. Paimnay mo mga tao diya ta sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Og labi na gyud sa mga tao ni Sir Yol Julia sa Yol's Merchandise ug ni Ma'am Casper Julia. Ma'am Nenen Borino, good morning nimo diha. Og Sir Ricardo Marino, Ma'am Los Digal, good morning naton tanan. Father Tommy og po diha sa Inabanga, good morning. Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan gulyat ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol nato, katong taas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inikpaniuto nimo mao kapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka mukaon sa imong paniudto. Mao gyapon inig kagabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan sa kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema aning kidney ug UTI, di na mo angang mabala ka or mahadlok ana tungod kay doon na nay makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan to makisunan nga migami sa to ang Said Liniment Oil, thank you gyud kay inyo tanan ha. Sa tanan to makisunan diha sa Kabisayan ug Mindanao, labi na gyud sa Luzon. Naana din ha ato ang Said Liniment Oil. Mapalit na ninyo diha kabong mga taga-Tondo nga namati nato diha mga Bisaya. Ala pamalit mo sa to ang the best kayo nga Said liniment oil nga tinuod muwagtang sa atong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos kabataan, og ilikay pagita sa ringgi kung manghaplas ta sa to ang Said liniment oil nga anha ratong mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Butika ra gyud. Butika ra gyud mga igsuon adto ra gyud nato papalit ang tinuod yun nga plus nga bantugan kay nga naip na matudan na gyud sa tibuok katawhan sa atong mga alalay nga tigpaminaw labi na. Sa butika ra gyud ta makapalit og tinuod ana. Ang Said liniment
oil sa butika lagi nato papalit mga igsoon. Butika. Doon na sa tay option gams sa Facebook gams. Sa Facebook bisitahan nato ang page Seed Marketing. I-type nato ang Panyawan Herbals mga higala. Nya di nato kalimutan nga atong i-like ang page mga higala. Makita rita ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po nato sa Shopee. O na Shopee. Basta layo tas butika maglisutag tayo masugo. Ano ta sa Shopee? Tanaw ta cellphone, no? Mo na ang tinod Shopee ra gyud mahigala Shopee ug ang butika. So may tabo ana ang seed element oil ang tinuod yun na sa Shopee og butika Shopee. Thank you. Sabot ta ha. Sa Dr. G Taxi Gams, atong amigo Gams. Si Jaime makahibag. Dili ni makabihag makahibag. Sa Dr. G Taxi. Nya sa Michael Aton sa Buaya, Lapu-Lapu City o sa iyang misis nga si Jessica Vila. Labi na gyud sa atong mayor sa Mandawi City o atong vice mayor porbida mga may kantaw Gams. Ako kinang malalay gyud na to. Ang ato sa kapitan sa Sumangdako si Muna Manatad. Ang pinalanggang asawa ni Cap Ernie. Former Kapitan Ernie Manatad nga konsyal ba Ruski? Konsyal sa siyudad? Wala. Konsyal si Ernie sa Sumangdako pero nagpapuli si Ernie kay sa iyang anak. Kaya si Ernie, nabalik naman sa atong mayor niya. Tuwa na siya sa City Road. Tuwa naman siya dito, ha? Okay. Listen sa gigal. Ato, apilo. Tanan ng mga konsyal. Thank you kayo, sa pagsalig na to sa atong haplas. Tagaan ko masanan sila, Gams. Labi na gyud diha sa akong amigo gyud nga si Joe Puntalusa. Sa Labugon. Okay. Og sa iyang misis, pinanggan ang asawa nga si Lita. Og sa ako ang mga iyaan, Gams, nga bago pa ng birthday, si Uday Los, o si... nang Idi og ingon man sinang Cora Ruiz. Kumusta ka diha? Salamat kayo. Sa kadapog din siya sa Labugon. Okay. Salamat. So silingan jud patulo sa. Salamat kayo sa pagsalig niyo sa nga plaza. Seed Element Oil. Thank you kayo. Thank you. Salamat sa labi na din ha sa kudubata tong gisyuhan ganilan. Ilang konsehal Dudong Kaskiho og sa iyang misis kasi tingan sa iyang misis ha nakalimutan. Si Ma'am Lisa. Ma'am Lisa, kumusta ka mo diha o katong iyang mga angels? O si Inday Larime Kaskiho. Yes. Larime Kaskiho. Si Coast Guard Captain Jerome Lusada o ingon man usab si Police Sergeant Richard Lo. Mo ning iyang mga son-in-law, mga bana sa anak ni Kapitan ay konsehal. Kumusta kamo katong mga angels ni Ma'am Lisa diha sa kitchen? Merna Iscabas, Caroline Andibor, Carmen Pacaldo ug Marlene Pateres. Ayo ko makalimot ha. Sa dili pa kamo mag-serve sa mga bisita kay daghan say mo mga bisita diha mo ana sa ilahang konsehal. Ang ato ang pagpangaligo gamit ang Celebrity Kojic Beauty. Ay, si Inday Lirami na ito, bang? Lirami, ang number 1 nga counselor sa barangay. Sa barangay. Inday Lirami Kaskiho. Nga itong kapitan diya si barangay captain, nakalimot ko ha, Ritzel Basiliote. Basiliote. Richard, I'm sorry. Richard, okay. Mayong buntang ninyo. Gusto mo na ko ang Celebrity Kojic Beauty. So, complete ka na sa mga sangkap. Tayo, papaya extra. Kaduna sad kayo na moisturizer. Adyan nga itong panit. Tabi na nato mga kababayan na magpabilin kining younger looking o kutis artista, kutis porcelana. Doon na ba kami blackheads? Doon na ba yung mga katul-katul ng inyong panit? Doon na kami mga skin problems? Ayaw ka naman sa itong Celebrity Kojic Beauty Soap. O mapalit lamang ka ninyo sa botika. Thank you. Okay, o sa tanan itong mga kaisunan, ang tuksin, maugin mo daot sa blood cells sa lawa sa tao. Kaya itong blood cells, maugin ni tao, importante kayo. Kaya maugin ni tigatod sa oxygen, nutrients o tubig sa atong kalawasan. Kung madaot ituod sa tuksin nga, pundo sa itong kalawasan, purti na daghana, kung madaot ni siya, masakit yung cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, guban pa na itong balatian. Mao na nga kinahanglan kita mo inom og Genitox. Kaning Genitox, simple rin yung kayo na imnon. Usarag yun kakapsula o sa kaurat sa di pa mukaon, murag maintenance. Pwede ka mo inom ani, bisang doon na kay maintenance, pwede ka mo inom kay waman ni overdose, why side effects. Mga nga, usang kapsula, usang kadlaw, kuno pa kay balatian. Pero doon na kay balatian, katulog yung kainom. Buntag to hapon sa kaurat sa dipa kamukaon.
Usangan to sa duha kapsula matag adlaw gyud na. Unya imnan gyud na natog 8 nga to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karang adlaw, Gulyat. Atong sender Ate Pres kini si Adudong Inday Beatrice. Beatrice. Party mo ni siya ang bana ko Ate Pres. Nga nakasuod og trabaho niya. Hibong siya nahurot lang ang kwarta kay gasto ra sa diay sa pasuod niya ang trabaho. Ang katapusan Ate Pres na disgrasya. Naputol ang iyang kamot. Purting guula sa iyang asawa. Insa ay paputol lang yun ako dahi. Di ko mo imo. Kay baho ka nga maun lang na itong saligan. Kay wa na na imo ha. Wa na gina mahimo. Yan na yung asawa isa. Napa mo ko'y dila dahi. O, tadawa. Sorry mga sige. Dila na na. Murag way unod ang iyang istorya, no? Way unod. Pero makalingaw po. Maka okay raman. O dahi. O ikaw ba? Be, unsa man. Nakay mabasa diha. Be, sabi. Kani, ingno nato, okay man kay nakatrabaho siya. Apan, ang problema lang kay, medyo danghag siya gamay. Okay man siya, paningkamot siya kay trabaho ko siya bisag holiday. Muy pagkadanghag lang siya gamay, wa ba ka siya magduka kay murag overtime na? Unsa, apan, maulagi, pong pa siyang asawa, unsa to? Naong og kwarta. Di ba naman ay pultihon Gulyat nga dili ni mo mahimong silbihan ang kwarta o ang Ginoo? Murag nga ana, no? Okay. Kung ari ka dire sa Deuteronomio, chapter 28, nga rin na nisis 1 ngadto sa 6, taas ni. Kung tahuro ninyo ang Ginoo sa tanan niyang mga sugo nga gihatag kaninyo ining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuro ninyo siya, maangko ninyo ang tanang panalangin. Panalanginan niya ang inyong kalungsuran ug kaumahan. Panalanginan niya ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Okay? So, kaning iyaha, ingnon dang punga, murag wala siya panalangin nga naangkon kay tinuod, gusto siya magkakwarta, pero masig nakalimot kita nga usahay nga atong kita kaning uban in fairness ubang relihiyon, no? Ang uban ultimo gani mamuubog tubig kaligo manguros manggani. O sign of the cross manggani, samot pa ng magtrabaho, magampo manggani. So, ang iyaha tingali gusto siya pirmi makakwarto, gusto makatrabaho apan inon tapungan na asig gamay na taligamaan nga dili ta siya magpakulang sa pagampo. Kasi ako nang gingon ng uban padung matrabaho. Ampo man siya. Kanang padung mapadagan sa motor, mamanguros. Mag-sign of the cross. Kanang padung mo padagan sa bus nga yung gidriban. Pero nga na, bitaw, siya, sige sa pangwarta kay holiday, double pay. Apan, naalan siya na talagaman. Ikaw, Mrs., ayaw pagkalimot pagpainumdom ni Ana. Tingali ba yung nanguros siya bamoy niya nangagsiyo ta kay bao? Tingali ba ya? Apa na nga po tanang Gulyat? Wala na yung mga todlo. Unsa to? Naamon ko'y dila. Ayun siya? Wala ko'y tudlo day. Ay kablaka. Kaya naamon ko'y dila. Ngano lang iya ha? Wa naman. Nangaputo lagi nagkaos magkina. Adi, ang tudlo. Pero ang iya wa na yun. Ngano man lagi? Basil, unsay Alan. Siya gibati, diabetes. Tingali po. Ngano or dahil prostate sa di siya. Abot lang do. Ngano dahil dili ka nang kamo pure magyud mo nga laki. Ngano magisgot mo tudlo. Dili di madag ang kamingking. May mo pod. Murag isod lang wati. Basta cute. Kanang kamingking para pahinog. Lain lagi tuno ka te sila pa katubag. May basad murag di kay sa kana. May mo pod uy. Pwede ni mo. Ang tudlo ko no pero ako'y puntaan ng Gulyat. Ngano ba nang uban nga ka ng pautan ni mo laki libinang mudangas ang agtang? Yapil ko ro gamit ang agtang sa mutag bakang hinungay ana. Naupaw ko ro kay yapil ang agtang og ungan no di ira bataw ay Ginoo ko. Hala. No comment. Ubanig pag-ampo inday, dili man ngilad ka na rin kamot ang imong bana, panayok kalimot nga ubanig mga pag-ampo aron sa ato ng gibasa, na ako mo yung mga panalangin. Salamat po ko na, natong talaman
Kung ako ang pasultihan.